Ay, uya. Dili na taga sa magsigig tindog dito. Paano na ang... Hindi sa diha ko. Dili raman di ay no. Among municipal, guys. Ano siya ang municipal? Amo. Sila gibuhat nga bagong building. No, treasurer office. Ano siya? Treasurer office. Kuha po na siya. Di bawal? Di bawal? Di bawal? Bawal? Ikaw bitaw model. Gani na stop. Pag pandemic na stop. Nagkuha sa poste oy. Hindi lang alang ang poste ba? Gaya pa ni Maman. Amaning municipal, guys. Amaning office municipality of Alabel. Manguha ni sila mga ayuda. Apil day ko. 6 months na. Ay, dira daw. Dili na tong stop sa na po, guys.